Pila ka manok ang gipatay ani inyong costume. So dili tanan bayad dire. Pasmutin tiil. Tadaw bi kisa may magbayad sa gastuan ng sa tiil ron. Yo, what's up people? Happy Galaay Festival 2017. Oh yeah. Since kay Fiesta month man o fiesta na sa Cagayan de Oro, akong gamito ng Bitog-Bitog University para makabalo mo sa mga latest update o mga panghitabo sa Higalaay 2017. Of course, together o kauban ang Globe. Alright, actually karon usa sa mga highlight karon isang sa galing ron, Carnival Parade. So actually ang nasa poster nakabutang alas 4. Tingala mi ganina, na may mga picture nga nagsugod na. So sa magidi ay so wala ulawan mi. So backlight mi kay siyempre daghan may mga kuan road nga mga naka-close. So padulong mi karon sa Rotonda. So okay ra mo diha katong mga OFW diha nga nagtanaw ani. Gimingaw na ba mo sa piyesta sa Cagayan de Oro bisa pag martial law karon business as usual. Og kuan gyapon ta bibo gyapon walay makapugon sa katibo sa Higalaay Festival 2017. Hello people. Mani pasitag mani bibi. Siyempre basta mga piyesta di mawala ang mga kaon-kaon. Okay, magmanisa ta. Actually, na sa unahan ng Rotonda. Bibo na dito. Ganina rin na diyan nagsugod saan. Tingong kay alas 4 pa. Ang giingon. Nagsugod naman dahil. Walahin na kayo ko sa behind. Yeah, basta piyesta, bibo ang... Wala pa rin. Sugod na program mo. Ha? Nakadungog na kong national anthem. Suminto sinong sugod na. Thank you. Salamat boss. Thank you boss. Alright, money. Let it go. There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. Medyo murag lisod na itong plaster. Each group will perform a dance presentation at the designated. Thank you very The much. costume includes craftsmanship, creativity, and visual and music 40 points, and overall impact 20 points. This is judged by the musical and visual To score high in this category, the music, rhythm, and dance is spirit of celebration and ties audience to join the merriment. Ang street parade o ang dance presentation have the same weight in the judging. So ang judges, katunga sa ilang pag-judge sa street o ang atong representative from the City Tourism Office is also on standby para sa iyang clock watch. Stricto ta sa ito ang our second contingent.
parade. Ikadua pa lang to. Kasi nagyan sa itong mga contingent. Patinginita. Kung unsay gipakita sa itong mga May nalangay, judges, nakasulot unsay na dito. kinahanlan ihatag. Alright. Para sa itong 2017. Grabe, nakita naman sila mga naong murag. Ang smile bitaw murag. Malipay nga dili kay init kayo ang salog. Ang uban petinginita murag kakatrina murag wanay kusog. Ang smile ano na. I hope you're having fun, Katawa guys. nga dili, katawa nga Klaro dili, ba kayo grabe. diri nga side? Kanina lang ako nakita nga murag napaslot na yung tail tungkol sa kainit sa mall. Ma'am, first time ba niyo makita ang ato ang Carnival Parade? For our fourth contingent, just let me know if you're ready. Again, ladies and gentlemen, we're live at Channel 45 para sa Ni gawas na ako may galay patinginita. Tamato ko sa likod dito sa mga behind the scenes. Nay mga luwi kay dito kay nay mga lalaki ang nag-perform pero yung costume murag babae. Ulan na lang mo bigay siya ano. Nayuban luwi kayo kay sa kanya mga tail medyo paslot. Pero okay lang 'yon. Fruit salad, buwi dira fruit salad. Muna yung ganahan diri sa mga fiesta. Medyo isod lang ang plasta nila sa rotonda kay kung ikaw mananaw, tanana ka diri sa likod, wala kayo makita tanawa. Kaya di man siya elevated, di ba? Dapat puro ang dating mga sports center. So mga tao nasa likod, di na makakita, labi ng mga taga sa nasa tubangan. Oh. Wala mo naglisto diha. For the sake lang yun na makatanaw, tanawa ang mga tao. Kaya ka lang ka. Mahulog ka. Para hapsay dyan po nato Igalay Festival natin yung mga kaubang mga sundalo. Yan, no? K9 para sa safety. Napunta yung mga Oro Rescue diri. Kompleto atong Sir. Na yung mga Oro Rescue. So safety ra in kaso may mga emergency na kuha. Ang pinakakusgan na kapitan sa Barangay 17. Okay, gidawat na mo kamaturan nga consolation prize rami. Ayaw na ipaabot diha. Wala pa tayo masulti. Maxon pa tayo ko. Naguna naman ka. Nadawat naman namo ang premyo sa consolation prize. Grabe saan mo. Habang buhay may pag-asa. So kumusta man ang mga kuan? Nakita ka na ako na grabe mo singgit pa. Kumusta? Nadatanan. Ipamutang sa ambulansya. Tanawat sa. Natanan diha. Pag uman nag-perform, natalan sa ambulansya. Dahil booming ano nang ako yapan nga. Ang pagkaon patsada man. Gusto may problema. Kaya na-receive na ang consolation. Dahil sila tanan diya kay gusto magpa-aircon.
Nagpakuyap-kuyap. Bisan basta-basta ni mga taga. Bilib sa ko sa mga fighting spirit ni mga taga Barangay 17 ba. Ilang mga kalaban, mga taga Villanueva, mga kuan. One day practice na to. What? Saka na lang. Sige, justify pa. One day practice. Nagproblema sila, kaya na sila sa ambulance daw, tanan pag nag-perform. Okay na mo? Warm up pa na to kanina, outro kay medyo na ipong. Medyo na maging problema ang technical na mo. So utrohon. Okay na ba? Mag-outro lang mo? Okay, gusto kong mag-experience sa mga ingani ba? Wala mo ni sa States. You just arrived from States, Dia. Oh, pero na-miss na ako ni ba sa LA, wala ingani. Ako rin link yung Facebook ani, single ba ka? Yes, pero wala pa ko ATM, giprint ka pa. Oh yeah! Wah, na istorya ng mga tao, sige lang. Salamat sir. Apa? Wait lang. Ay, ito na ako, present. Wala na pinaglupan. Thank you. Salamat. Hi. Tribo ng ay mga taga-Tablon. Mga taga-Tablon. Hi. Kaway mga taga-Tablon. Hi. Hello. Sulis lang mga taga-Tablon, nadri sa akong likod. Walay kaunay. Hello. Kamo pa sunod? Mag-perform pa mo? Ayan, mga taga-Tablon. Hi. Di lalimilang game tang diri. Init pa kayo. Sir, bantay kalinaw. Pag na'y kalinaw, magbantay. Hello. Napon may contingent diya, wala na. Number 4. Ay, kumusta? Hello. Hi. Kawan. Champion mo yun. Man-checks ako siya. Man-checks. Ito, sir. Oh, picture. Sinagana. Okay, hi. Hello, hi. Say hi. Hi. Ayan, okay. Picture. So, dilitanan bayot dire. So, dilitanan nagping bayot. Kita may wapan ibigay dia. Amo lah. Uy, isuon. Iksan. Ora isuon daw na ako eh. Ila ka manok ang gipatay ani inyong costume. Hi, Barangay Bugo. Hi. Hello. Barangay Bugo. Way pabor. Ay. Nawala na init. Okay na. Salamat. Grabe pati inita. Di na ko ma-imagine unsa kakapoy sila ba. Nangapaslot pa ang mga tiil. Ang costume bugat pa. Imagine mo sa nga ng mga style ba. Pila na sila kabis nag-practice. Pila ka mo ba ang pakauno na. No? Tapag daog ana, magbahin-bahin ba na sila? Ha? Magbahin-bahin ba na sila? Hi ma'am. Magino ni mo na. Napay choreographer. So actually wag yun for the love rin na ingana ba? Ikan ang street dancing di ilalim na nga trabaho. Ano ito sa Paslot. Paslot yung tiil. Tadaw bi kisa may mubayad sa gastuan ng sa tiil ron. Tanan man sila. Aw sila day tanan. Mangita tag udlot sa bayabas ron datong luwaan na. Pwede naman siya kamunggay. Pwede ra kamunggay, pabukalan tapos latan. Hello, hi. Kumusta mga tiil? Nangaluthan. Dili tanan nga nagkostyum bayot. Dili. So laki. Pakisbe. Bayot. Kabalo na ka basta mga ani. Hi.
Okay, kainan na. Kainan na kayo man naman. Sir. Silalim nila mga gipambuhat diri oy. Oh. Aya pa sila nakakaon paguman. So arang-arang din ang kanang primero pa lang ka makaano. So ikaw una maka-perform, medyo advantage no. Kaya at least makakaon ka paguman. Alright. That's it. Bye kami sa masakyan na nga nakapark layo kayo. That's it. Nasalan na sa mga highlights sa Igalaay 2017. Share ninyo ning siya nga video para ipakita na ito nga nindot ang Cagayan de Oro City. And sa mga dugang pang mga Igalaay festival update, follow lang sa akong Bitok-Bitok University. Alright. Sa katong mga nada sa abroad nga kasunod sa kuha, salamat sa inyong tanan ha. Please naman lang medyo mawala inyong kamingaw sa Cagayan de Oro. Alright, that's it.